Kaya pala hindi sila magbigay respeto sa pari. Osbon ko Darwin, kumplituha og paminaw ang akong mga gipang istorya. Dako ko og respeto sa pari, labi nagpari nga klaro nga tarong, dili na og kwarta, di gaapas og fame, kana dako kay kog respeto. Busa ayaw sigig pataka diha. Ang imo ra bang mga panatik abtik kay mo support nimo. Ang amahan ra ba sa sigig akusar kay yawa. Ambot lang, dagan ba mag encounter pod sa yawa, di ba? Sa ating magisterium, Unsa di ay magisterium nimo Darwin? Sulat ni Sopan og pipila ka obispo? Muna na ay magisterium nimo? Mura man kag wa na ka eskwelag seminaryo. Klaro ana sa among video mismo upat ka obispo hasta nas arsobispo Palma dili mo gamit og eksplanasyon sama sa imo nga manglapas sa unsay nakasulat. Ang CCC, i-connect nimo ang FCD, i-connect pa gyud nimo ang Council of Trent nga libro. Kato mo'y klaro gid kaayo nga dili malimod nga magisterium ang nag-aproba. Ang inyong ipamugos katong sulat ni Sopan o katong sulat ni sa ipipila ka obispo, ingnon din ninyo nga magisterium. Ayaw tawag buguan ninyo ang tao anang terminong magisterium. Oy, ang naghimo anang Catechism of God di man taon theologian. Pataka ra man no, ang inyong mga best friend. Unya karon mo ingon dayon mo nga produkto to sa CBCP. Mo gid kay gipadala sa CBCP. Nakadawat ra ba ko ana sa soft copy mismo sa naghimo. Mangilad man mo oy. si Kristo nga ay hindi nila susundin. Kanang imong pag-post nga si Kristo dili nako sundon, ang imo ra bang mga panatik ana, ang nas utok dayon tanang sugo ni Kristo di nako sundon, masinupako na kung Kristo, maura ba gid nimo silsil sa ilang mga utok. Later, ato nang klaruhon kung ikaw pod mismo mosunod ba sa sugo ni Kristo ha? Timan klaruhon na to unya kung ikaw pod mismo mosunod sa sugo ba ni Kristo. Ito ang pahayag ni Brother Jong. Pakinggan ninyo, mga kapatid. Okay, paminaw na tog ayo Darwin ha. So, ang isda ay mahuhuli lang sa kanilang bibig. Okay? Kung ikaw ang mopaon sa ako ang baba Darwin, dili isda imong mahuli kung dili ka matuoran aron makita nato karon kung kinsang baba nato kuhaon ng isda nga ang mugawas kabakakan. Ito. No? Pakinggan nyo. No? Ang isyo nga dili na muhaom sa mga sa Biblia ang iyong pagtudlo nga ang Dios namatay kay way mabasa diha ganunay propeta ug apostolis nga nagwaling ang Dios mamatay. Ang ilang giwali dito ang Dios way Nasagot na natin yan. Hoy Darwin, si Dani kugtas mana, di mana ako. Halap ka? Gapiyong ka magtanaw anang screen? Klaro Darwin ha, wa sa akong baba nadakop ang isda. Sa imong baba nadakop ang isda, ang gigawas kabakakan. Yung mga accusation nila na wala daw mabasa na si Kristo ay ang Diyos daw ay namatay. No? Nasagot na natin yan. Malinaw na malinaw yung explanation sa kung binabasa lang nila. Lahat ng mga katanungan nila ay nandito na sa sa Catechism on God Died. Nganong dili nimo i-promote ang unang letter ni Cardinal Vidal? Nasayop ba di ay to? Pangutana. Munang ingon may i-compare ang duha ka letter ni Cardinal Vidal, pero ikaw sige kag promote sa second letter ra. Akwa nimo iklaruha nga ang kada statement sentences didto na ay mga conflict in each other. Pero kung dalon nimo na didto sa first letter ni Cardinal Vidal, dili siya mo match. Mo na diha Darwin. Kana ha, it will leave us a big question ba? Ngano ang second letter wa naman nang gamit sa mga standard references nga gigamit sa first letter? Kaduda-dudahan kayo unya kung tagsa-tagsaon nimo ang kada statement na anay mga conflict na in each other. Nganong dili nimo i-promote ang mga referensya nga among gigamit di dayto iya sa simbahan? Kay ang gusto nimong i-promote ang katong inyong gusto nga mulabas nga God died literally, 3 words inana inyong explanation, pero ang mga obispo nga base sa video wa gyud ni gamit sa inyong explanation the way mo explain kana nga klaro nga basihan nga nagpataka mo nya mo ingon dayon ka nga inyo nang na-explain. Pangilad man na ang imong mga avid listeners mo paminaw nga uy ingon si Father na tubag na niya og insakto. Promote the truth Darwin kung pari gid ka nga tinuod by heart. Ayaw tong aya pa nimo na realize ha, dugay ra ka naghilom
Ano di ay, sa seminaryo wa day ka nakatuon og gaday literally, ngano naghilom raman ka, aya pa ka mo tingog, aya pa ka mo ingon nga convinced na ka. Kamusang mga panatik ni Darwin ba, pag mo yun gan isag, iyan ang na-explain, iyan ang gitubag, paminaw taw ninyo ayo ang ihang gitubag og gi-explain, kay kung siya pa istoryahan, insakto na gyud to. Busa gani sa among post ingon mi nga nag-compare me. Nga nag-react pa ka Darwin nga nung compare ang among gibutang didto. At least ang tao may mo desisyon kung tinuod sila nag-compare or igo ra sila ni dawat limpyo sa imong giistorya nga insakto ka. Ikaw nakaskwela philosophy. O gina imong iyaw-yaw, ibat-bat. Huy, ang mga wa nag-eskwela philosophy, di kasabot. Kay kamuray may makasabot. Kaminus man. Dahil ang daming mga nagko-comment against sa kanila. Dahil sa pagsasalita nila, Nitingog sila against sa amo, labi na katong mga close-minded o mga panatik nimo. sabi nila, hindi kami nagdadala ng CFD. Pero, anong membro ba sila? Tan-awar gud na imong binugo nga pangrason Darwin ha. Wa ko nag-ingon nga entirely bugo ka. Sa ana lang nga pangrason. Analogy, kung ang usa ka pare naghimog immoral, ingnon day nimo nga ay kuan man na katoliko man na so ilaras nimo ang katoliko nga katuro man pare naghimog immoral. Tabta daw. Sa gani, nag-ingon mi naghimo mig disclaimer. Kasabot ka unsay disclaimer Darwin? Basig wa. Nag-disclaimer gani mi kay wa na mo dala ang pangalan sa organisasyon pero ikaw ipamugos nimo karon madaot ang CFD Cebu and mapromote ang CFD National kana buhat kana sa taong kusog mandaot plastic kay ka pakalma-kalma pa ka sa imong tuno aron ingnon butan ang ingnon Dios nun pero tan-awa imong gipanglitok buhat ba na sa Dios nun buhat ba na sa tarong nga pare. So kini example ra ni ha, example ra ni. Kung nay pare diha pananglitan magsigig panghayo og GCash, sigig pangayo sa maghatag sa ilang bank account number kay para sudlan sa katawhan, kay para sa iyang luxury, para sa iyang luho. So moingon lugar din tani nga, aw inana gina basta pares katoliko aw maluho gid na. Mga naong ginagkwarta para sa ilahang kaugalingong comfort. Ana di ay na, kay la rason na to. So, pakinggan ninyo anong sinabi ni Brother Jong sa sa susunod na pahayag. Okay? Pakinggan ninyo. Kabalo lang mo kami sa iwa pitulog labi na ko duties gabi trabaho sa tabang sa Panginoon sa adlaw niya ingnon man niya tao nga Irehes. hindi may katoliko bagaan mo lang uy kumusugot lang mo katong kita tong nagsulti kumusugot ka kumusugot adool dire kumusugot ka ha imong pagtugot gunalan ko ning ulo ka ng Ayaw bunali. Ayaw Ay, galit na si Brother Jong, no? emotional na, no? So unsa di gusto nimo Darwin magsige og pasalamat nimo maglipay-lipay ko sa kanang imong pagpataka diha nga ako sa amo ah. okay na pero di ko matuman ani kanyo ni Kristo nga paglabayon tagpanlabay Awa na kayo. Tingnan nyo? Hindi niya susundin ang sinabi ni Kristo. Kung batuon kag pan yun ang isa sa mga linya ni Kristo kung sagpaon ka sa imong kaaway pasagpa ang pikas. Pero sabi ni hindi ako sang-ayon ni Kristo, hindi ako susunod ni Kristo diyan. Yan ang sinabi ni Brother Joe. So kay kana magdi mong gi-emphasize nga di ko mosunod ni Kristo para mo labas sa imong mga panatik nga ako'y daotang tao gini siya kay di gid siya mosunod ni Kristo karon adto tas imo. Kanus-a man ko nimo hatag gigayon nga papaspasan ko nagsagpa imong wala nya ipaapil na po dai na imong tuo kay mosunod gid ka ni Kristo, di ba? Kanus-a man na kay kung dili nimo na ipahimo, eat your words labaw pa sa kadi mo tuman ni Kristo. So, kita natin kung pag-usapan natin ito kahit si Kristo ay hindi na niya susundin. I-emphasize gyud Darwin para ang imong mga panatik, mga dili gahuna sa imong gipang istorya, mag-ingon gid na sila kuy kini anti-Christ, mas sinupakon gid ning Kristo. Kana gyud Darwin, kay kana pa lang imong naong sa pagkabuotan nga murag tinuod na bantay bitaw ha, ipakita gid da sa ako nga puhon musugot gid kang sagpa-sagpaon na imong wala, human ihatag imong tuo, ipasagpa-sagpa pod kay kung dili pod nimo na himuon, labaw pa kang nisupa ka, pari-pari pa kanyam supak pod ay ka. Bantay bitaw di nimo na himuon ha. Paabuton gid nako ng panahon Darwin ha. Puhon magkita ta, pirmahay sa una.
pirmahay diha nga kanang kung humanta kag sagpa di ko nimo pailag kaso, di ka mo reklamo sa gobyerno, limpyo ang tanan, samaras way nahitabo. Ha? Bantay lang kay sumusunod ba jud kang Kristo? Sundon ba nimo kay ingon ka? Ako masinupakon pong Kristo, ni supak gi kong Kristo. Kay kada ra bagid imong pang trigger words, mura bagid nay paminaw sa imong mga fanatic. They're members of the CFD Cebu. So, kita natin, no, anong klase ang ating mga mahal na kapatid. So kaila giday ka nako Darwin. So you're covering my entire life based on your judgment. Wow, hilaw sa gud nimo baga kay kag naong gid ay. Plastic gyud kayo ka. Di na ga-realize sa imong mga followers, sa imong mga fans unsa ka plastic. Mahal na kapatid. Imahal-mahal ko nimo pero ang imong purpose sa pagistorya na aron makadaot ka og tawo kay bisag di lang katawgon og padri hala announce na ka kay wa sa ang sang mga tawo wa mi batasan kay dili mi matawag nimo padri angayon basag ka kanako tawo og pari. Ako raning question rani basig ka nang imong gipakita karon nga taras Darwin ba tungod kay daghan na kag encounter sa yawa. Daghan na mo meet up sa yawa diha sa mga exorcism room. Grabe no, murag ra pud niya, murag salida bitaw kong tanawon na ay director, nya ang isa maoy hero, ang isa moy kanang kontrabida, nya moy pildi. Kay grabe kabugo ang yawa. Dalo naman lang galing ang biktima niya nasa sulod biktima didto anang kanang exorcism room nimo, man den pagawson ra siya. So magulat gid siya nga ikaw may magpagawas. Di gid siya pwede mo gawas na lag. Iya ha, uy, gawas na ko kay nanara ba si Darwin. Na, mo gyapon pildi man gyapon ko. Basin binog na i-direktor. Unya ang mga artista ani, ang artista sa yawa, kay ang yawa ug ang dili yawa. Basin ra nang utana ra ko. Kay kung mura ni siya salida nga na i-direktor, uy, na ay relasyon, koneksyon ang hero ug ang kining kontrabida, ang nagpapildi-pildi ug ang nidaog. Masingit ko lang yung parte sa exorcism ba nga kanapa na nagpa-seminar og exorcism. Unya na ay bayad 1,000 kapin. Pag late registry, uy, napay penalty. Guys, unaw-unaon daw nato guys. Kana siya nga seminar, kana siya nga lecture, kana siya nga pag-share, pagpaambit sa kahibalo. It's a battle between good and evil. Pabayran pa ninyo. Nanubra naman ganyan yung kwarta niya sa bangko. Magturtor na mga sa mga laing lugar diri sa kalibutan nga ipakita din sa mga membro taon nga uban wa mo na nakaadtog Manila pa ulo ka nice ni ko ani father na siya dito ani nga lugar o ka nice sus kaloy ang ubang tawo kan bisag Manila wa kadto Hong Kong kana ra gud bing naa daw. Anyway, nasingit ra to. Let's go back to the issue. Anong sabi ni Archbishop Palma? Ulitin natin. Last year po ito. Sabi ni Archbishop Palma, nagbabatay lang tayo sa official na statement dahil pumupunta sila ni Archbishop Palma. Pero hindi niya sinusunod ang payo ni Bishop Palma. Kanang imo diha Darwin pirma. Pero wa ko naging nga peke na ha. Wa po ko naging nga gipalaman na sa insakto nga gipapirmahan. Nagipalaman na din og lahi nga mga dokumento. Kay ngano man klaro man gid na sa video. Unsa man tong video? What sobra pa nas papirma, mas balido ang video kay mismo si Bishop Palma sa iyahang pag-explain, wa gid siya ni gamit sa inyong paagi sa pag-explain. Unsa man kulang ang explanation or kamo mo'y kumpleto? Pagklaro daw kana daw klaro Darwin, kulang ba iyang explanation? Nga klaro man jud kay ito yang imo kay ipamugos nimo ng imuhang explanation kay mo insakto. Pamalandungi ragod ni si Bishop baka ni Darwin before ka magsunod yaw diha sa imuhang post parte ng divine person died literally. Si Bishop baka ni dugay ra kabaluan ning issue ug ang parang pangutana nga unsa man ang divine person died literally or figuratively or God died literally or figuratively. Siya mismo ha kung pangutan unsa nimo siya mura gid ning explanation divine person gani wa gid siya naghisgot nga literally puro kamo ipamugos gyud ninyo ng literal unya mangkot mo mga bishop mangkot kag letter amo video amay mas klaro ani nga balido ang video or ang sulat-sulat lang kay ang sulat pwede ra bagid na palamanan ang ipakita una ang kompleto pag human i-revision na din i-edit na din i-attach na din tong letter nga mo gipirmahan nga mo kun valid pero kana wa ko nag-akusar ha kay basig man siya imo na ning gikusaran I'm giving you instances. So nabangha ako dahil kahit si Kristo ay hindi nila susundin, no? Yung sabi ni Kristo na sa Bisaya, no, kung batuon kag pan labaya, ayaw baslig pan sad, no. Pero the meaning of the gospel
relation sa sinasabi nila, yung sabi ni Kristo na huwag kang magganti sa iyong kaaway. Ibalik-balik gid Darwin kay ang imong mga panatik nga modawat lang unsa imong ihungit aw birada na pud na laban namo kay mo ba imong ganahan diya ba ka malipay usbon ko Darwin ha klaruha ginang moingon ka nga di ko motuman ni Kristo kay ikaw Darwin nagpari man ka motuman man gid kang Kristo so magpaabot ko na Darwin ha magpinirmaha sa ta nga labayon ko nimo og pan labayon ta kag bato or maguna kog labay nimo og bato labaya dahil kog pan ayaw pod ng Sputnik Darwin kay wa man ngon si Kristo nga gahi nga pan ha so labaya ko og pan kay labayon ta kag bato magpaabot gyud ko ana pero don't forget magpinirmaha ta kay wa pod ingon si Kristo nga paglabayon po ka og bato paili og kaso or isumbog sa otoridad so himuan na Darwin ha ayaw nga taman ra kas tagaw-taw diha kay kanang imo kung taman ra kas tagaw-taw baka kun ka. Oh, galit na si Jong, no? Sige, ragyod ka og pataka Darwin, di ka kaulaw, baga kay kagnaw. Unsay galit na galit si Jong, nagkatawa pa manggali imi. Kung sa akong tono, nakaingon ka galit na galit, klaro hasa, pwede mangutana ka next time, Jong, galit na galit ka na ba? Judge ka dritso, hilason judgmental lagi ka, buot-buot, gapatakag ako sar, batasan na ba nas iyawa? Amot lang, kay sige ra ba mo encounter siya, basig natakda na ka. Sinabi nila, hindi daw sila CFD. Nagbabatay lang sila sa standpoint nila. Hoy Darwin, unsa naman ka oy? Lahi ang muingon mi nga wa may magdala og CFD diri og lahi pod ng dili mi CFD. Grabe oy, ura man kagoy logic oy. Naunsa naman jud ka koy? Yawa na gid nga hunghong nimo Darwin ha, gasampungan na gid nimong dalunggan. Sabta dog tarong gud na Darwin. So yan ang dahilan nagkawatak-watak ang CFD Cebu ngayon dahil din sa inyo, Brother Jong, Danny Cugtas, and Brother Jeffrey. Hoy Darwin, gigiyahan na ginay mong utok sa yawa ba? Nganong sige man kaog ka ng pataka og akusar? Nganong may umang kaming tulo ang ang hinungdan sa pagkawatak-watak sa CFD Cebu? Ang nagkawatak-watak Darwin, ang nasyonal, ang mutuo sa nasyonal ug ang mutuo sa CFD Cebu. Ay kig nag-CFD Cebu ra. Gapataka ramang ka Darwin. Kami gihinungdan tulo. Sa panahon nga naghilom-hilom pa ka, isyo na daghan na nagkawatak-watak. Unya kami tulo, kami tuntulong ni Danny o si Jepyo ang nagtagaw-taw sa una. Kamu karon kamong upat nga pari nga mo'y nangusog anang gaday literal pero sa una wa pa mo nangusog mura pa mo gahunat nagpakahilom pa mo ipaagi pagdebate wa mo katuonan sa seminaryo gitudloan na mo sa seminaryo ba di ay nga gaday literally wa man sige ra gid taon kag akusar Darwin mao ba nay tinuod nga pari mao ba nay insaktong pari angayan gid ka di tawag father kung gusto ka pader. Kana ba gahi kayo ba? Murag hala didto ibangga nimong kaugalingon didto or makamata ka kanang pagsigig pang akusar. Klaruha sa uy. Imong mga panati karon pag paminaw ani nga video wa na ga aso-aso ng ilong kay gusto na gid mi reflect nigibirahan ninyo imong among butan nga pare purya buyag. Sabta paminawa taw ninyo nang gipang istorya sa inyong pare. Ayaw ton panghatag og gaba Darwin purya gaba nimo no sus insakto ginang dias malakay nga ang pari gani nga manudlo nagdigmao ay sus angayan gyud bakbakan. Okay na pero di ko mutuman ani kay ni Kristo nga paglabayon kag panlabay. Dili ko butuman sa giingon ni Kristo. So tingnan nyo, kahit nga si Kristo ay hindi niya susundin. At nag-rejoinder pa si Brother Danny Cugtas. Sabi niya, hindi na yan uso ngayon. Diawa na ginang gapugong diha sa imong dalunggan Darwin o sa imong utok nga makasabot kag insakto. Klaro diha Darwin na ang dili nako tumanon kang Kristo kana bitong para sa akong gilito kung imong gisundan nga kung labayon ka og pan basli og bato. Busa gani gapaabot ko Darwin ha. Ayaw gid ko king nagdili nunon ay mo kay kung di po di mo labaw pa ka nga dili mo himo bakakon ka. Labayon ta ka og bato Darwin ha. Labaya be gid ko og pan kanang ayaw lang pud nang gahi. Unya moingon din ka nga ni sunod din ni follow up ni suporta si Danny Cugtas nga dili uso. Wa man ni si Danny Cugtas na nga dili na uso ang mosunod kang Kristo. Ang imo gyud destroyer gyud kay kadalwin. That's part of the characteristic of an evil person. Labi na ikaw sige kag encounter siyawa naa na gyud ka siguro'y nakuha nga traits. Saman imong gahimuon karon nga gapataka ra kag akusar. So, ipagdasalan natin mga kapatid dahil they are defending their own opinion, not the magisterium anymore. Okay? You're so hypocrite. I-pray mo, hangyo kasi mo mga panatik nga i-pray me.
Wa may nag-defend sa magisterium. Unsa di mong gi-defend, Darwin? Ang among gi-defend ang mismong statement og panudlo sa simbahan. Wa may nagdugang-dugang sa ang bot-bot og interpretation. Dili pod na mo na opinion. Naunsa man ka amo din ang opinion ng God died in his human nature only? Pataka ra gining Darwin. Uy, wa ka mao baga jud kay kagnaw. Uy mga panatik, support na mo. Bash na kay maminaw biya mo dawat limpyo biya mo unsay ihungit sa inyo adi na ba gid ninyo hunaon di na sad ninyo sabton hala padayon sa inyong debate busa. Don't be a liar, don't be an accuser, don't be a hypocrite, Darwin. So yan lang muna ang sagot natin sa ating mga mahal na kapatid, at ako po ay nadismaya sa mga statements sa ating mahal na kapatid. Darwin, again, you are so hypocrite. Don't call me mahal na kapatid if what you're doing does not result to love, but what you're doing results to anger o kanang mga ma-arouse nimo ang imong mga panatik nga mo laban against sa mo, magyaw-yaw against sa mo, magbasa mo. Is that love, Darwin? You're so hypocrite. Good night.